Okay, mayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga ang mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay. Nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini siyang higala Brother Live Claves. Okay, mga higala, nagbinugtong taron din tungod kay wa pa din kaabot ang atong partner si Brother John Dehito, no? Wa ta masayod kung nauli ba siya kagahapon. So as of this time, kita higala ang nag-inusara karon nga nagadumala nini nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo kapadangat diri nato mga higala og mga mensahe. Text lang mo sa akong number kang Brother Libby Clavis nga number sa 0926-88-69758. Akong sublion 0926-88-69758. Okay, muna yung mga number higa, muna yung number nga ato nga pwede nga matiksan karon. So direkta lang isa mong text din ako ay lang sa kang Brother John kay wa pa man siya din basi og di siya makaari. So gina-welcome mo nako karong buntagan ini nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So alang sa atong mga listeners sa Radio Kutob sa Nabot, sa radio mga higala sa DYCM FM. So kinasingkasing mo nako nga gina-welcome. Unyo sa taran sa nato nga mga viewers karon sa ato nga live sa Facebook Live sa DYCM Bugo Adventist sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao o sa uban pang part sa kalibutan karon kung asa mo na himutang ni taknaa. Karong buntaga gina-welcome mo nako nini nga tulumanon kini ang maayong balita. So namoy mga importanteng mga messages, mga morning greetings ba, mga birthday greetings ba, or uban pang mga importanteng mga occasions, mga higala ipadangat ni dinhi ay ato nang basahon samtang nagapadayon pa ta sa pag-onboard dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Kanya pwede sa damoy mga importante nga mga pangutana so ato sana nga gina-welcome mga higala na may mga pangutana nga importante kaayo. So ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon. Kanya doon na mo'y mga tangin ninyo sab ang mga pagpanubag nato sa pangutana karon. Makahimo mo sa pag-contribute mga higala og dugang tubag sa mga pangutana nga miabot dinhi sa ato nga tulumanon. So subleon nako kinasingkasing nako karong buntaga nga gina-welcome ang tanan natong mga kahigalan. Palihog no alang sa atong tanan nga mga followers, mga viewers atong i-share mga higala ang ato nga programa para nga daghan ang ma-bless, no, mapanalanginan sa mga pulong sa Ginoo. At masayod nga sa mga pangutana nga atong gitubag dinhi, mao sanay pangutana sa inyong mga higala nga inyong gisharean sa ato nga programa. Di nakatabang mo sa paghatag og kasulbaran sa mga butang nga gikalibgan sa inyong mga friend. Mao na nga atong i-share kanunay ang ato nga tulumanon parang mukatag ang pulong sa Ginoo sa tibok kalibutan kay ang Diyos God nagsugo manggod sumala as itong mabasa sa Mateo Kapitulo 24:14. Nagingon manggod siya nga og kining maayong balita mahitungod sa ginharian igawali ngadto sa tibok nga kalibutan.
ipamatuod ngadto sa tanang kanasuran, tanan ang gisgutan, tanang kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. Kanus ang moabot ang katapusan sa diha nga maayong balita ikapamatuod na unya malukop sa tanang nasod sa kalibutan. Pinaagi sa mga panabang karon sa mga internet, sa ato nga advanced mga teknolohiya, malukop higala ang mensahe sa mayang balita sa tibuok naong sayuta. Sa maani ato programa, daghang mga nasod nga atong makita dinhi nga nag-view sila sa ato nga tulumanon tungod sa Facebook, kay international man ang Facebook. Una nga ang mayang balita makasulod sa daghang mga suok, daw halos tanan suok sa kalibutan masulod sa pulong sa Ginoo. Manangalang sa ato mga viewers, aton tabangan ang buluhaton sa Ginoo sa pagpakatag sa tibuok kalibutan. Sayod man ko nga kamo diha, siguro mga friend nato na atay mga friend nato sad, mga loved ones nato nga tuwa sa gawas sa nasod o laing na nasod mga higala. So pinaagi sa pag-share ninyo, nakasulod ang maing balita ni anang mga lugaraha. Kay mo na'y sugo sa Ginoo nga ipawali ang maing balita sa tibuok kalibutan. Kay ang tuyo ko sa Ginoo nganong ipawali aron daghan ta nga mag-uban didto niya sa langit. Indot kay na nga imong mga friend, mga loved ones nimo nga imong ikauban didto niya sa ginarian sa langit. Ibaluhi ka na sa imong pag-share sa pulong sa Ginoo. O niya kanang imong mga friend, mga loved ones nimo nga nakapangalagad sa Ginoo tungod kay imong gisharean sa pulong sa Dios, nakapaminaw siya, nakasabot siya. Pag-abot niya, maluwas na ang atos ginarian sa langit. Usaw niya kas pasalamatan sa imong mga friend. Kung wa pa ko nimo share kanunay sa pulong sa Ginoo, dili ko makaanhi nining lugaraha. So nindot ka na higala mo na nga atong di ta magkaluyas pag-share ang bisan o niini lang bahin imong i-share sa pulong sa Ginoo. Nakaparticipate ka na sa buluhaton sa Ginoo sa pagsangyaw sa maayong balita. Muna aton tabangan higala, isangyaw na to ang maayong balita. Ang tuyos Ginoo nga aron ang taos kalibutan makahibaw sa kamatuoran og mapasidan-an sila sa unsay angay pagabuhaton karong panahon na aron ang makatawhan magapangandam ni anang adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Ang tuyo sab sa Ginoo sa matis Ginoo aron kon pananglit dili ta maluwas sa adlaw sa katapusan, di na sadta kabasol sa atong isigkatao. Nga naman, imo naman siyang gisultihan. Kanang imong mga friend, mga loved ones nimo nga imong gisharean sa pulong sa Ginoo, di na katulisok nimo. Ikaw, wag ka magsulti nako, higala ta, friend ta sa Facebook. Anya, mga parinti ka, imo ko maigsuon, wag ko nimo share sa pulong sa Ginoo. Basulon ka. Nag-ikaw-ikaw raman, nagkahibaw, manigas kamaturan. Wa man nimo isulti, wa man nimo i-share ang pulong sa Ginoo nga makaanha sa unta ko ni dapita nga imong gianhaan. So nindot ka mahigala kung tinuod tang nahigugma sa atong mga igsuon, atong mga ginikanan, atong mga pikas kinabuhi, sa atong mga silingan, itong sikataw, kung tinuod tang nahigugma, ato silang sultihan sa pulong sa Ginoo. Di nato tugutan nga sila sa malaglag sa adlaw sa katapusan. Kana kung gihigugma na to, musaalang sa atong mga ginikanan nga dunay mga anak nga pamangalagad si Ginoo, na apa sa paglunang sa sala sa kalibutan, ato silang pabatios pulong si Ginoo. Kana kung tinuod tang nahigugma sa atong mga anak, tinuod tang nahigugma sa tumbana, ato silang sultihan sa pulong si Ginoo. Tinuod tang nahigugma sa tong asawa, ato silang sultihan, di nato tugutan nga ang atong mga suod sa kinabuhi
malaglag sa adlaw sa katapusan. Munang ang pagsulti ni Mospong sa Ginoo, ang pag-share ni Mospolong sa Ginoo, imong gi-express ang imong gugma ngadto sa imong isigataw. Hibaluan na ito, mabay na usa sa mga dakog sugo sa Ginoo. Sa dihang gipangutana si Ginoo sa batid nga magbabalaod sa Mateo 22, unsa man ang labing dakong sugo sa kasuguan. Ang tubag ni Ginoo, number 1, higugmaon mo ang Dios sa tibuok mong kinabuhi. Atong dito na sumaryon, tibuok kinabuhi na to. Atong higugmaon siya. O niya, gihigugma na to ang Dios, di atong i-share ang pulong sa Ginoo. Nga naman kay, ipawali mamayang balita, sugo man na niya, kung nahigugma ta niya. O niya, ikaduha, ingon niya, og ang ikaduha, sulusama ra niini, higugmaon nimo ang imong silingan, ang imong isigataw, sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. So, kung gihigugma din nato atong isigataw, kana atong bana, atong asawa, isigataw mo na, atong mga paryente, atong mga silingan, isigataw na, kung gihigugma nato ang atong isigataw mga higala, ato silang sultihan sa mga pulong sa Ginoo. Nindot kayo, no? Makasulti kas po ang Ginoo, mga alagad sa Ginoo, kaniya makaadto sa gisaad sa Ginoong puluyanan alang sa makatawhan niya. So dako kayong kalipay sa langit, magsadya o niya, magpasalamat ang imong mga friend, mga imong mga minahal sa kinabuhi, kanimo nga imong gisiran sa pulong sa Ginoo. Muna nga magtilabangay tas buhat sa Ginoo, aron ang buhat si Ginoo paspas moabot sa mga suok sa kalibutan, daghang masayod og daghan sad ang mga luwas sa adlaw sa katapusan. So atong gina-welcome ang tanan natong mga higala karon, kutob sa naminaw og naglantaw sa ato nga live. Welcome sa ato nga programa. So padayon ta higalan, sunahan ato sad nga ginapangumusta ang tanan nato nga mga kahigalaan, mga kaigsuunan diri sa Negros, mga higala. Kining atong programa madungog man diya sa Negros Island, no, sa Negros Oriental o Negros Occidental. Daghan kay mga lugar diha nga makasulod kining ato nga programa. Kay sa wa pay cellphone sa una, di pa kaayo daghan ang cellphone, mga keypad pa kalabanan ang gipaminawan gyud sa mga tao sa atong programa. Kanang radio ra gyud sa ubang mga dapit. Karon ang uban naminaw lang sa radio. Unya ang uban sad naminaw sa radio, unya nagtan-aw po sa live. Ang uban sad ang Facebook la ilang gitan-aw ang live na to. Makailin-ilin ang tao karon panahona. Sa una ang maabot ramang yun sa signal sa radio, mauray makapamati sa pulong sa Ginoo. Muray makadungog. Pero karon panahona, tibuok kalibutan na makadungog sa mensahe sa maayong balita. Mga dako og kalahian karon, no? Niya atong mga higala diha sa Negros Oriental o Central Negros, dunay daghang mga lugar diha nga masulod, mapenetrate nining ato nga tulumanon. So karong buntaga, ako kamong gina-welcome sa ato nga tulumanon. Welcome mga higala. O niya ato mga higala sa Negros nga nagamit pod og mga sound system alang sa pag-share sa pulong sino nga ato silang masilingan. Salamat po kaayo. Niya sa tanang mga nag-share diha sa Facebook, tanan nga naglantaw diha, ato sa gipasalamatan o gina-welcome mo nako karong buntaga dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O na Dris Masbate, kalabanan diha nga naminaw sa programa, naglantaw sa live, no, sa Facebook. So tanan nga taga Masbate, ato nga gina-welcome niining sayos kabuntagon dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So welcome, no, ang tanan taga Masbate nga naglantaw karon.
Aniya ato lang pong i-share diha ang pulong sa Ginoo ngadto sa atong mga silingan, no, para nga sila sad makapamati sa mga pulong sa Dios. Okay, ato sang tanan nga mga kigalaan diri sa Biliran Province, Provincias Biliran, lanog ni atong programa bisan sa radio lang. Sa una mga radio gid paminawan nato sa diha nga kakipad pa kalabanan ang mga cellphone, radio na ang paminawan nitong programa. Karon ang uban nagtan-aw, naminaw na, nagtan-aw pinaagi sa Facebook, no? So tanang taga Biliran Province, kinasingkasing manako nga gina-welcome karong buntaga niini nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ya tanan sad nato dihang nagamit ang mga sound system. Salamat po kaayo. Aniya welcome karong kabutagon. Diri sad sa Leyte mahigala, lanog-lanog po ni atong programa sa Leyte. So des provincias Leyte atong gina-welcome di ang tanan nga mga naminaw. Kumusta diay may buntag sa tanang taga Ormoc City. Aniya tanang taga Merida Leyte ato sang gina-welcome ang tanan. Mga tigpaminaw sad nato diri sa dinhi sa Palonpon Leyte. Daghan sa tagnaminaw bisan pa man diha sa Isabel Leyte. Good morning diha sa Matag-Ob Leyte. Kanya mga suki natong naminaw diha sa Kananga Leyte. Bisan pa diha sa Baybay Leyte. Kanya diri sad sa Tabango Leyte ato sang pangumusta ang tanan. Kumusta may buntag nila ni Brother John Quison diha. May buntag ni Ubo uban kang Sister Jody. Kanya mga suki natong naminaw diha sa San Isidro Leyte. Good morning sa tanang taga San Isidro. Kanya tanang taga Kalubian Leyte. Kanya tanan sad nga taga Villaba Leyte nga nagasunod din ang atong programa. Atong pasalamatan dahil sa Brother Jose Incenso o si Sister Nate sa ilang sound system nga naglanog-lanog diyan dapita sa Villaba Leyte. So good morning sa mga Incenso family. Good morning lang Ma'am Pulcio Nabila sa diha. Siguro naglanog-lanog pa ron iyang trumpa sa diha, no? Sa pag-hook up nining ato nga tulumanon. Tanan na lang ninyo diha karong buntaga, nagpasalamat ko ninyo sa inyong pag-cooperate sa buluhaton sa Ginoo. Kanya ato sa mga suki nga naminaw, mga viewers nato diri sa Isla sa Camotes. Good morning sa tanan taga Camotes Island. Daghantag mga viewers Camotes, daghantag mga listener diri sa Camotes. Ako kamong gina-welcome. Kanya ato ding itunol ang mainiton pagpasalamat ni Brother Tato Sotilo diha sa Lower Kagkagan. Always na niyang gigamit ang iyang trumpa diha. Aron lamang ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto siyang masilingan. O tanan ninyo diha, welcome sa atong programa. O diri sad ta mga higala sa Isla sa Bantayan. Perting kusugan ning atong programa sa Bantayan Island, makadungog ang tanan diha sa Bantayan, diha sa Madridejos. Good morning diha lang Brother Jameson de la Cruz, mga Orbita diha family. Maningadtos mga Tayaktak family, mga Layos family, mga Almonicar family diya, always naminaw. Kanya tanan yung naminaw, no, bisan pa man diya sa Mansilang, church sa Mansilang, kanya diya sa Kaungkod, tanan ito makaigsunan diya sa Atop-Atop. Kanya mga suki na itong naminaw, sabdiri sa Silion. Good morning dahil lang Brother Tets, no? Batsyensela, good morning, no, bro. Oban Mr. Jane, o uban sa makaigsunan na to diya, mga Alolor family, mayong buntag. Tanan na lang kayo din naminaw. Welcome karon nga kabuntagon. O niya, ato sang mga kaigalaan diri sa mga kaigsunan diri sa Bantayan, sa lungsod sa Bantayan. Atong ipangumusta karon ng mga Cordoba family, diya sa Bawod, mayong buntag nun, ng Pari Lising, Cordoba. Iyang tibok family, mga silingan diya karon naminaw. O ni ato sanggi pasalamatan sila si Brother William Tadlas, Sister Nati diha sa Kabangbang,
Lanog-lanog po na iyang sound system diya. So salamat kayo Brother William. Ani ato sang pasalamatan karon nga kabuntagon sila si Brother Cotijo diha sa Sirkulo Tikad sa iya sad nga naglanog-lanog nga sound system. Masilingan yang naminaw mayong buntag. Ya, good morning sa tanan nga taga isla sa Lipayran. Ato ding pasalamatan ang mga Lucernas dia family sa ilasad nga trumpa nga gigamit aron lang madungog ang pulong sa Ginoo ngadto sa ilang tanan nga mga kasilinganan. So thank you kaayo. Ya, good morning di sa tanan taga Duong. Diha man ang fellowship kagahapong adlaw. Atong partner na abot diha sa Duong, diha sa Butiges. Good morning sa tanang taga isla sa Silagon, Hilutungan, ay diha sa tanan dihang makaislahan sa sakop sa lungsod sa Bantayan. Sayod ko nga naminaw mo karon. So kinasing-kasing man ako nga gina-welcome ni ini nga tulumanon. Unya dinhi sadta mga higala sa Santa Fe, no? Maayong buntag sa tanan taga Santa Fe. Good morning dahil sa mga undong mga pamilya sa mga Helbuena dia. Maayong buntag sa mga Helbuena family, mga Formentura family. Kanyang atos mga Humula family. Pamilyas mga Untal, maayong buntag. Kanya mga Saspa family nga always tagsunod sa atong talamanon. Kanya ato sang gipangumusta karon nga kabuntagon si Brother Lot Villa Brillie, no? Maayong buntag na Brother Lot. Kanya lanog-lanog po na iyang sound system mo ni karaan kay gikan pa na sa EM, no? Ang DYCM ni Sbugo. Iyan na ginang i-hook up ang ato nga tulumanon. Kanya good morning sa tanang taga-isla sa Hilantagaan. Mga kahigalaan na ito naminaw sa diri sa isla sa Kinatarkan. Mayong buntag yung tanan, diya sa islas Malapascua, isla sa Hibitngel. So tanan diyang mga kahigalaan na ito, diya sa mga islands, no? Nga naminaw, ato nga gipasalamatan o ginawelcome mo namo. Nako higala din nga tulumanon. Okay, mapadayon ta din sa Mainland Cebu. Kining atong programa higala makasulod labi na sa mga ibabaw sa mga kabukiran, away nakasilipod nga mga dagko nga bukid. Lapos ni atong programa. Tagang naminaw sama panitan dito sa Magsaysay, Balanban. Abot nitong programa di Cebu kabukiran sa Magsaysay. Katong dapit nga diin nakras ang kanhi Presidente sa Pilipinas, si Presidente Magsaysay. So abot di atong programa sa mga tumoy sa kabukiran. Kaya na ang mga Latayada family, nga mga born again, nga Adventista karon. O niya dihas kabukirang barangay sa Tuburan. O niya dirisad sa Tabuilan. Lanog na atong programa, dihas sa mga kabukiran. Niya atong pagmustahon di ay si Brother Bob. Rito ya dong Bob, may buntag nimo. Diha sa Kamanggahan or Kamanggahan Tuburan. Nya good morning sa tanang taga Olibo nga naminaw karon, labi na diha sa mga Mahinay family. Nya good morning sad sa mga Tugahan family diha. Diha sa Kalumbangan, good morning no sa tanang taga Kalumbangan. Tanan nga taga Dalid nga naminaw o mga silingan nga mga barangay diha dapita, ako kamong gina-welcome. O niya Diyos gimpilakan diay may buntag no sa mga Pikit family, mga Samson family. O niya ngadto sa mga Tirana family. Good morning po sa mga Yunting family. O ngadto sa mga Gulbin family atong gina-welcome niya. May buntag spod ni Brother Maning Masbang. Good morning nimo bro. Uban sa imong pamilya karon. Yan Brad Pipi, Brother Pipi diha sa Sabah. Good morning no Brad Pipi. Welcome sa itong programa. Tanan taga Sabah nga naminaw. O niya dito mga higala sa Katmon,
lanog dito programa labi na sa mga kabukiran nga barangay sa Katmon. So daghan ubay-ubay gyud diha nga naminaw sa atong programa. Ako kamo nga gina-welcome nining buntaga. So naamoy cellphone diha makahimo mo sa pag-send diri. Unya ipaybalo lang pod nga diha nagsukad. Diha mo nanukad no sa nanandapita aron mahibaw pa nga nanandapita na kamo karon naminaw. Kay daghan man kay mga higala nga nagpadangap dinhi nga naminaw sila lang, wala sila mag-text. Ang uban pod dili makabalo nga mo text sa atong programa, pero nagsunod sila sa atong tulumanon. Kanya ato lang ipahibalo sa atong mga avid listener katong mahigala nato nga naga-follow yun sa atong programa kanunay. Kung nasabtan ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong napaminawan kanunay, so mintras gihatagan pa ta sa Dios o higayon nga mga lagad kaniya, ayaw pag-usik og panahon mga higala. Di na to hulaton nga di na takalakaw, di na to hulaton nga lisod na atong lawas. Mintras maayo tag lawas pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo. Matod pa sa Hebrehanon 3 versikulo 15. Inig kadungog ninyo sa iyang mga pulong. Ayaw ninyo paghahia ang inyong kasing-kasing. Subuti pasabot nga buksan na to atong unahon kasing-kasing. Kinasing-kasing dawato na to ang pulong sino dawato na to kamaturan o magkinabuhi tas kamaturan aron ta mga luwas mga higala. So dili ta mag-usik og panahon sa diha nakasabot ta higala. Duol ta mo alagad tas Ginoo. Una sulay ninyo higala sa pagduol ang mga simbahan sa Seventh-day Adventist Church panahon sa pagkaadlawng Sabado. Sulay ninyo ang pagpamati sa mga mensahe matag adlawng Sabado. Kanya pangutanalan sad mo og kinsa nila diha ang dunay hiyas sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Padugang mo og Bible study. Kanya pahibalo lang mo nga nakasabot na mo. So ay mo pagdugay hindi ta magdugay higala. Once nga nakasabot ta, ingon ang Ginoo, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing. Kanang pagkonsulta sa Ginoo kung imo na hinuktukan, ngano nag-advise siya nga di nato pagayon itong kasing-kasing, tungod kay gihigugma ta niya. Gihigugma ta niya, dili siya gusto nga malaglag ta. Gihigugma gusto niya. Gusto niya nga maluwas ta. Maningon siya, ayaw ninyo paghahia ang inyong kasing-kasing. So, ang handom sino makabaton ta o kasing-kasing nga humok. Humok mo sabot sa kamaturan na may mga tao nga ang ilang kasing-kasing gahi kayo nga musabot sa kamaturan bisag kung saon pagpasabot dili gyud siya musabot mga higala. Okay, padayon ta higala nga tusunahan ato sang pangumusta karon ato mga higala diha sa Bourbon, no? Kay lanog ni sa Bourbon itong programa, labi na sa mga kabukarang barangay sa Bourbon. Good morning diha sa Lao, Bourbon, diha sa poblasyon, o diha sa Bundo, Bourbon, maimbuntag ninyong tanan. Mura na schedule ta diha karong pizza murag second Sabbath sa Mayo diha sa Home Division sa Fellowship. So maimbuntag diha tanan, no? Mga Orsal diha family. Kanyang atos mga Murillo, maimbuntag diha tanan. Sa tanan na lang ito makaigsunan diha dapita nga naminaw mga silingan atong gina-welcome. So atong mga listener diha sa radio, atong mga viewers diha nga nakasabot na mos pulong sa Ginoo, mga silingan ng lugar. So karong pizza 12 sa Mayo, 12 man siguro na kung ako na sayo. Pizza marag pizza G's man siguro na. Ikaduhang Sabado sa Mayo. Nadihe ang fellowship meeting pagahimuon sa panimalayon lang ni Orsal, no? Mga Orsal diha family. So mahimo nga magkita-kita ta diha, magkahibalagay ta sa kusa nato, no? So
Daghan tag manaminaw sa diri sa San Jose, Bourbon. Ani atong pasalamatan diya si Brother Rodrigo Villamor. So good morning Brother Rodrigo. Salamat sa imong sound system diya nga kanunay gina nimong gigamit sa buhat sa Ginoo. Kanunay nimong gigamit sa pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga silinganan nimo diha dapita sa diha sa San Jose, Bourbon. Nya may buntag sad no nila ni Brother Amay Pitogo. Imong tibok family Brother Amay may buntag. And his Brother Amay Pitogo, kung ano niron siya, o sana ni ka limansab, niya, kini sila kanhipod, nagpaminawan po nitong programa, nakapangalagad sa Ginoo, pinaagi sa ilang kanunayng pag-maintain sa pagpatalinghog, o na ilang giablihan, ilang hunahunag kasing-kasing sa pagsabot, nakabaton sila kasing-kasing madinawaton, dili ba sirado ang hunahuna ba? Muna mga tao nga makasabot ka na mga open-minded person. Pero kanang mga close-minded person, sirado ay lang unahuna. Ang ilan na unahuna, mo'y ilang gihusto mga higalawan nila tagay og panahon sa pagtimbang-timbang, pag-analisar. Sirado na manang tawag close-minded person, mga higala. Ang uban na mangutana sila. Pero, bisa kung saan pa na ni magtubag ang ilang pangutana, way kapuslanan. Nga naman. Kay, sirado man lang unahuna. Munang sirado unahuna, adi na lang ta mangutana good kay. Wa man nagihapoy kapuslanan. Mangutana tang ato din og naamay mga pangutana, kana nangutana ta tungod kay doon na tay handom nga makasabot, makahibalo sa pulong sa Ginoo. Munya, mga lagad sa Ginoo. Mana inindot kay na nga classes mga pangutana. Pero mga pangutana lang uban magsukod lang kundiin kutob ang nahibaluan mura nakigtigi lang ba. Awa ginay kapuslanan mga higala. Mana nga classes pangutana. Kaya nangutana mismo sirado ang iyang hunahuna sa pagsabot mga higala. So atong gina-welcome no ato sang mga higala nga naminaw diri sa dinhi sa Sugod ay makabukirang barangay sa Sugod na nasad tayo mga churches dihang uban na diya sa kabukirang barangay sa Katmon sama sa Agsuaw Katmon. Good morning diya sa mga komendador diya family nanagid sila church diya taon sa ilang nahimutangan diya sa kabukiran na mga kuani sa una Lee Minister o niya katikest po ang iyang asawa sila gini nangita og higayon nga sige siyang search atol sa badog asa ang simbahan sa Adventist. So thank you kayo. O ni ato sang mga pinalangga nga tigpaminaw diri sa Tabugon no daghang putang mga suki kay naminaw sa Tabugon. Good morning din ang Brother John Lubitania og sa iyang minahal. Nya ngadton la ni Sister Remedios Montiliano. May muntag ni Moses uban si mong family. Kani po Sister Remedios kuan po ni siya. GMC po ni siya, active din GMC. Pero sa naghibalo siya sa kumaturan, karon active na po kayo siya nga SDA. Kanya, good morning San Lanster Dilma. Ando, mga listener na to ni. Nangalaga dis Ginoo karona. Karon kay nakasabot din sa kumaturan. So tanan kanino diya sa Tabugon, bisan pa man diri sa Managasi, Tabugon, ato nga gina-welcome diya ang tanan taga Managasi. Good morning des mga Nano family. Mga Romagos family dia, mga Elarcusa, o niya ngadto nila ni Sister Erenia. Erenia Soliano. May buntag ni Moses. Ay kini siya devoted po kaning Catholics pero tungod siyang kanunay pagpaminaw sa radio. Karon siya usa na ka tao nga usa na ka babae nga nangalagad nga matinud-anon sa Ginoo. Good morning ni Brother Erning sa Ladaga diha. Tanan nga naminaw diha sa Managasi, Tabugon. Welcome. Unya mga Jordan family diha sa Lamak. Unya tanang naminaw diha sa Ilihan. Mga tigpaminaw sa dato diha sa Kanaw-Kanaw, diha sa Labangon. Good morning diha sa Dunghoy no ato mga tigpaminaw. Naay mga newly baptized member na diha sa Dunghoy kagahapong adlaw.
ato rin i-congratulate ang mga nagdawat sa bautismo kagahapon nga daw 13 kabok ang baptism ginahimo diya sa Pedroba Paradise Resort sa Kadwawan. Ang ipanag-iya ka na ni Sister Daday Arrogante. So, congrats no sa mga nagadawat sa bautismo kagahapong adlaw. Anya saban pang mga lugar nga gahapong adlaw nagadawat sa baptism. So congrats sa inyo nga bag-ong pagtuo. Anya manghinaot lang ta nga kupta nato ang atong pagtuo nga malig-on hangtod moabot ang adlaw sa katapusan. Ay namay giingon ko sa Mateo 24:13 ang mulahutay hantod sa katapusan maoray maluwas. So ang pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan ini og lahutay. Padayon ta word ganin lahutay nagpasabot na nga naay mga struggle nga maigan sa madalan. Naay mga ali, mga tunok sa dalan. May kanta bitaw ingon diya nga ang awit nga it's not an easy road. We are traveling to heaven. Dili sayon ang dalan sa atong pagpanaw paingon sa langit. There are many thorns kuno. Daghang mga tunok sa dalan. Daghang makalisdanan nga tumagian sa dalan. Daghang mga pagsulay, mga tentasyon sa kinabuhi. Kundi ta kalahutay, pakyas ang ganti nga gisaad sa Ginoo. Sa maruguna sa usa ka marathon, dili ka makalahutay, mga lumba o sa padiha. Kundi ka makalahutay, di kita kadawat. Pero importante ang paglahutay sa pagalagad sa Ginoo hangtod sa katapusang pitik sa atong kasing-kasing. So kanang handom kitang maluwas sigala, atong ipaubos tong kaugalingon atos Ginoo. Atong ipaubos. Kanya atong iampo sa Ginoo atong kaugalingon. Makabaton tag kasing-kasing nga madinawaton sa pong Ginoo ba? Kasing-kasing mapainobsanon nga kung unsa may gisulti sa balang kasulatan, unsa may mga sugo sa Ginoong ginaingon diha, atong sundon. Nga naman kay ang tugon god sa unang Timoteo 6:14. Nag-ingon San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. So munay tugon hangtod sa pagbalik ni Kristo, bantayan ang mga sugo sa Ginoo. Okay, atong i-continue higala. Paspasan na to kaya itong oras paspas po kayo nga paspas po kayo nindagan paingon sa unahan. So ato sang ato nga gina-welcome ato mga higala di sa Kadwawan, no? Pasalamatan nato si Brother Bean Istor sa iyang trumpa na gigamit. Mamayang buntag ni Brother Bean. O ni ato sang gipangumusta karong buntaga si Brother Eddie Beles, no, diya sa Dunghoy. May buntag ni Brad. Uban siyang family. Mga Luberanes diya family. Ito mga nabaptize kagahapon. O uban pa diya. May buntag. O niya sa atong mga kahigalaan sa Diyas Tagaytay, Diyas Mahayahay. O niya mga kaigsunan na to sa diri sa sentro sa Kadwawan. Kumusta di ay sa tanan Diyas sa Eden. Atong gipangumusta o niya kumusta din mga Alikos family, mga pamilyas, mga agwa. O niya atong gipasalamatan di ay ang mga sila si Sister Marites Paraiso. Uban siyang banag, yung pamilya nga maoy nag-operate sa sound system diya sa Kadwawan Seventh-day Adventist Church. Nung maglanog-lanog ni atong programa, mga silingan ato diyang naminaw diya sa Kadwawan. Maayong buntag o welcome kamo sa ato nga programa. O niya, good morning sa Diyos mga Arrogante family. Nga naaron Diyos Kadwawan / Dr. Bean Arrogante. O niya, naaron Diyos / Dr. Jerry Arrogante. Iyang pamilya, iyang mga anak. O niya, naasaron diha sila si Pastor Rowell Arrogante nga maoy nagdumala sa crusade. Nagahatag og mensahe sulod sa usa ka semana. So, good morning nun yung tanan. Anya,
mga Risoor family, ilang Brother Alvin Risoor, iyang family. So salamat kaayo sa inyong pagpaminaw dito sa programa. Good morning sad sa mga Tirana family diya sa Upper Kadwawan. Ngadto sad sa mga Beronas, Brother Siloy Beronas. Good morning po sa mga Puentes family. Ngadto sa mga Alconten diya, welcome sa atong programa. Diri sad mga higala sa Libho, ubay-ubay na nga mga sound system sa Libho, murag matabwag yun ang tibok Libho. Ato ding pasalamatan si Sister Linda Kamay, no, sa iyang sound system. Trumpa na diya gyud sa may purok dakit niya. Naapod kang Brother Lolito Ermac, may buntag Brother Loli. Good morning diya ng Brother Waning diya Sumalinog, Masumalinog. Yung adto lang Sister Lisa diya karon, mayang buntag tanan nga taga diha sa purok dakit. Tanan sad nga taga Little Hells. Diinto out of dito ang lanog kayo nga mga trompa, kaduha man nakatrompa diha sa Little Hells, no? Naglanog-lanog na ang sound system diha gipilitan ni Brother Neljon Bersero. Mga silingan diyang naminaw, ato nga gipasalamatan o gi-welcome nato sa atong programa karon nga kabuntagon sa adlawng Domingo. Good morning din na Mr. Lorena iyang family, Mr. Marites Elisio iyang family. Tanan diya na itong mga young people. Good morning sa ni Sister Valentina Baga. May montag ni Moses, pakusgi ka na imong Bluetooth diya. Good morning no, nila ni Brother Nestor Kanto, mga Kanto family diya. Bro, may montag ni mo. Uban sa iyong family, mga silingan diya naminaw ng Brother Dave. Salamatan sa natos Brother Leo Sumalinog. Saya pong lanog nga sound system sa Libho gyapon ang mga higala. So tanan nga taga Libho bisan pa silingang barangay nga naabot sa mga lanog sa sound system na napita, gina-welcome mo nako karon buntaga dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Diya sad sa Mabuli, ato mga kasilinganan diya, ato sang gipasalamatan ang naminaw diya ato mga kahigalaan, mga kasilinganan. Atong pasalamatan si Brother Eric Sinoy sa iyang naglanog-lanog, naglagubo nga sound system diya sa Purok Size. Good morning sa mga Sinoy diya family, mga pagubo. Brother Tiago diya, Star Percy, mga pagubo family. Diya sa mga Lemurin family nga nagasunod. Ilanan family. Good morning sad nila ni Brother Arturo Maglasang, nila ni Sister Dailing, ato na Sister Vanessa Maglasang, uban siyang tibok Panimalay. Mga kabataan sad nila ni Sister Ganggang, ilang pamilya, nila ni Brother Roy diya, Sayod, o Sister Galay, no? Tanan diya kanin minaw, mga Lipalam family, atos mga Serapino family, mga pamilya sa mga Nugas, atong gina-welcome, o niya sa mga Ipel family. Good morning sa mga Gutierrez family, atos mga Saga, mga Espinosa family, mga Abayon family. Good morning. Atos mga Ilosorio family. Brother Junior sa Clavis diya, may buntag ni mo John. O sauban pa diha nga naminaw sa atong programa. Atong gina-welcome na Star PB. May buntag ni mo Star PB. O tanan na lang atong mga silingan diya sa Mabuli. Ato nga gina-welcome sa atong programa. Sa Brother Mulo po diya ilanan, lanog-lanog po na iyang sound system diya. So may buntag ni Brother Mulo o mga silingan nga naminaw sa atong programa. O nadiri sabta mga higala sa kanagahan, daghan-daghan po naminaw sa nagahan kaya na mga sound system na lanog-lanog na kang Brother Bernel Katakis, mga silingan niyang naminaw atong gina-welcome. Diri po sa Panggamay na po kang Brother Anisito Presilias, lanog po na iyang trumpa diya karon. Good morning Lanster Celine, Lanster Celine og ni Brother Edjon diha sa Panggamay. Good morning niyo brother. Mga tigpaminaw sa nato Dios kinawahan, maimbuntag sa tang kinawahan. Lanster Maridel, mga Roseliosa diya, ng Brother Jojo, og tanan na lang taga kinawahan, welcome sa atong programa. Dios musugon, diripod sa Luyong Baybay, mga suki sa nato naminaw,
diri sa Lambusan, mga higala. Good morning di ay nila ni Brother Christian Lumihok, iyang family. Tanan diha mga Frasco family, atong gina-welcome. Mga pamilyas, mga Buyuse, mga Bilieta family, mga Hapitan family. Good morning sad sa mga Magdadaro family. Diha sa Batad, no? May buntag tanan diha kanyang naminaw. Des Lambusan sa Batad, mga Silingam barangay diha. Welcome. O niya ato sang mga tigpaminaw diri sa Tambungon. Ubay tagmanin may naminaw sa Tambungon. Good morning diha ni Brother Rodser de los Santos diha. May buntag ni Madong. O niya imong family. Ngadto sa mga notaryo diha family. Brother Junior notaryo niya family. Mga Lecciones family diha. May buntag. Labi na ka Brother Vilio Lecciones, may buntag ni Brother Vilio. Niya ngadtos mga espiritu dia family ni Brother Tata, na Ma'am Emilin, may buntag mga espiritu family. Niya good morning sad sa mga pamilyas mga Liamorin o Lubidika dia family. Good morning sad no nila ni Brother Remy Sigarino uban kang Star Florida. Niya gipanumduman nato ang tanang taga Tambungon nga kung aduna tayo problema higala ng ginahanglan ta og motor parts, ay mo kabalaka kay naa na diya makita ng inyong pangitaon ng mga pisa sa Advent Motor Parts nga gipanag-iya ka na ni Sister Florida o Brother Remy Sigarino. Abli na sila gikan sa Domingo kutom sa adlaw nga Bernes. Sirado na sila pagkaadlaw nga Sabado. So ato ninyo mintras aduna pay kahigayon sa iyo ng pangitaon og dumdumon kilid ra gyud sa highway diya sa atbang sa public market sa Tambungon. Okay, padayon ta higala. Kumusta sa Jason ta mga higala diri sa Anapog no? San Remigio. Ang Brother Norland Pagal diya may buntag no bro. Ang Brother Pipi, mga Ikarma diya family. Ang Sir Wilfrida. O niya ngadto ng Brother Sunny Mantos, may muntag niyo bro, uban siyang family. Tanan diya nga taga Anapog, diri sad sa Bangkasan, ato ding pangumustahon si Brother Pablo diya, Negro, uban siyang asawa, yung mga anak, o niya, na Brother George Luna sad, yung family. Niya, diri sad ta mga higras kamasilis, mga hista diya family. Good morning lang ni Sir Jess diya Argawanon. Mabtikon nga PNP na diya nagpuyo sa diha sa Kamansilis. Niya nga itong Brother Paul diya Abalye. Tanan diya naminaw no, maimbuntag. O niya sa tanan to mga listener diri sa Manyo ng Brother Elvis Peritos, mga Peritos diya pamilya, ng Brother Jadel Peritos, maimbuntag. Kanya nga ito sa mga gupyo da family, mga Sinadhan family. Nya good morning sa mga Lopez family, mga Vargas, Ibanez, da sa Luok, San Remigio. O niya sa tanan sad nga naminaw des proper gayon no, mga Samson da family, mga Monteroyo family. O niya nga ito sa mga Suson family. Good morning o niya sa mga pamilyas mga Larga, da sa Argawanon, mga Likigan family. Mga Layon, mga Kabatanya family, guban pa diha natong mga suod kaayo, mga kaigsuunan o makahigalaan nga nagpaminawan. Na good morning sa tanan tagapatag San Remigio, Cebu. Good morning yung tanan diha sa Patag, atos mga pamilya sa mga ansyano. Good morning sa mga ansyano family, mga pamilya sa mga Muraka, mayong buntag. So tanan diya nga naminaw karon sa ato nga programa, welcome niining Seos Kabuntagon, niining tulumanon sa kini ang mayong balita diya sa Hagnaya sad, mayong buntag sa tanan taga Hagnaya nga naminaw unya. Ato din kapahinuduman mintras wa pa nato nalimte atong makahigalaan nga kon pananglit doon na mo'y mga association meeting, mga fellowship meeting or uban pang mga dagko-dagko nga makatiguman, pwede higala nga motawag mo sa Advent Drops, your safest purified drinking water nga nanahimutang sa Mohon, Paho, Norte, daan Bantayan, Cebu. Kini sila higala mo deliver ni kung manawag mo asa mo dapita.
Kanya pwede niyo matawagan ninyo sa 0955-613-2018 o sa 0951-921-5058. So, kana sila makontak ninyo gikan sa adlaw Domingo kutob pod sa adlaw nga Bernes. Manira po na sila pagkaadlaw nga Sabado. Kanya ato mga suki isang naminaw dito sa Dan Bantayan. Good morning, Dias Maya. Labi na Dias mga Dehito family. Na Brother Isaw, Brother John Dehito, o tanan diya ang naminaw, mga Punay family. O niya ato siyang ipangumusta ang mga Miralias family diha sa Lanao. Good morning lang Brother Parid Simi Miralias diya. O niya nila ni Jeffrey Miralias, atong anak na sa diha, may buntag. Pag naapuron si Sir Denison diya Alcontin o sa mabtikon nga PNP nga naaron diha nagbisita, so mayong buntag din tanan no diha sa Lanao. Kaniya uban pa nato diha mga suking naminaw, atong mga friends diha, atong mga pads diha, mga mads naghantag mga pads, mga pare dihagmari sa Dan Bantayan. So kamuntanan atong gina-welcome. Good morning sa Bias mga Rosalihos family. Kaniya mga Puyot family, mga pamilyas mga Rosasinia diha karon. Kaniya ngadtos mga Ulasiman diha family. Kaniya ngadtos sad nila ni sa mga Pioneers family diya, tanan nga naminaw, ang Sterlos, may buntag, tanan nga naminaw, dis bituon. Good morning sad nila ni Brother Duming Bunukan uban sa Tiwok family. So welcome sa ato nga programa. Kanya tigpaminaw diya Paypay sa Nazareth, welcome. Dres Bakhawan, diya Kawit, diya Mahawak, o Dres Dang Lungsod, Bidilian. Good morning diya mga Gulimas diya, mga De La Cruz family. Tanan nga taga Medellin at usang pangumustahon ng mga Langgido, mga 5 pamilya, o sa atong maabtikon, magpapili rabani sa o maabot sa eleksyon si Municipal Councilor, o si Pilde-Pilde, Municipal Councilor Raymond Olivar, o ang yang misis si Attorney Olivar. So may buntag nimo konsihal. Good morning sad sa nilang Brother Alex Kanyada na Brother Felipe Solera Diaz Lamintak Norte. May buntag. O niya tanang naminaw diri sa Kurba, diri Tindog, o niya dinisad sa 108 Medellin. Atong pasalamatan sa dahil si Brother Terbo Pabadura sa iya pong sound system diya nga always palanugon guna niya. Good morning diya sa mga Lubitania family, mga Buhol family. Tanan diya nga naminaw no, mga Malinaw family. Kutob sa naminaw diya karon, welcome sa atong programa. O niya dinita mga higala sa Bogo City, sayod ta nga daghan mo dinhing naminaw sa atong tulumanon. Des binaba, good morning des mga Ulingay diya family. O niya ngatos mga Bersero, mga pamilya sa mga Gabiani. O niya na Brother Lino sad, may buntag ni Brother Lino Almason, diha sa San Antonio. O niya, good morning sa tanang taga Anunang Sur o sa Anunang Norte nga naminaw karon diha sa La Paz. Niya, good morning di ay sa mga Lipawpaw family diha sa Kabangkalan o sa ato nga suod kayong higala igsuon sa pagtuo si retired Scout Ranger Isagani Aratsya. May buntag nimo sir. Kanipon si Sir Isagani, retired Scout Ranger, siyang pagretiro, nakapamati siya sa pulong sa Ginoo. Minaw siya sa itong programa. Nakaroon siya usana sa mga madasigon nga nag-alagad si Ginoo. Lahutay kita, Sir Isagani, sa pag-alagad si Ginoo. Kanya, salamat kayo sa imong lanog na sound system. Doon na siya akong kasibot sa pag-apel sa buhat sa Ginoo. Iyang i-share ang ato nga programa. Iyan ang palanugon, iyang sound system. Parang iyang masilinganan daw, makadungog o makapamati sa mga pulong sa Ginoo. O niya, atong mga suki sad nga naminaw, Diyas Baas. Labi na lang ni Brother
Alan, lani Sister Amelia, mga Bisabilia family. Kani mga devoted po kayo ng Catholics kani. Sila si Sister Amelia, mga katikes to ni sila. So, pinaagi silang pagtimbang-timbang, giablihan nila ang unahuna, o niya sa mga tubag nga atong gihatag din. Ila pong giukay silang Biblia, kinaa sila Catholic Bible. Ila yung gisunod pagbasa. O niya, ilang nasuta silang taod-taod nga pagtimbang-timbang nga kamatuuran yun ang ilang nakaplagan kay nakita nila silang balaan na kasulatan. So, ning kontak nato ni, niya, atong nabisitaan, Bible studyhan, kaluwis Ginoo karon sila, buutan kay sila nga nangalagad si Ginoo. So, salamat kayo, hinaot pa nga, padayon kita pagpangalagad si Ginoo. O niya, good morning sa mga Derder family diya sa Dakit. O niya, nga tusad ni Sister Andrino, Sister Fabia, may buntag ni mo, Sister Fabia Andrino diya sa Kabangkalan, Dakit, Bugos City, Cebu. So, salamat po kaayo kay Sister Fabia, kung po siya, kanhi, baptist kini siya. O niya, isa kahigayon ni Ana, ni ari ko sa pagkahapon sa Seventh Adventist Church sa Bugo. Namit na ko siya. Gikan, diin to siya naglakad. Nga anak yung simbahan. Diha man tas gate. Pilimero kita niyang namit diha sa gate. Nangutan na siya nga unsang orasa ang service din ni Masabado. Kay Sister Jaime, alas 8:30 buntag. Asa, pangutanog asa sila balay. Tugan siya, manandapita diha. Ginterview na ko siya. Siya sa kabaptist, pero sa dugay niya nga pagpaminaw sa programa diya sa radyo, nakasabot din siya. Kanya yung giingnan yung anak nga baptist nga mag-change religion siya. Kay ang tinuod nga adlaw nga pahulay di sa Biblia, mong adlaw nga Sabado, dili adlaw nga Domingo. So karon siya usa ka buutan sab nga Adventist, no? Pastor Fabia, maimbuntag nimo uban sa imong anak nga naa sa Kabangkalan mo, Dakit, Bugos City, Cebu. O di tanan natong naminaw sab diri sa Guadalupe. Good morning dia nila ni Judge Glenn Humawas. Mga Humawas family dia, may buntag, mga pamilya sa mga Muñez family, mga Pilayo dia family. Ngadto na ni Pastor Hill Idolibuyo, yung family, may buntag, mga Baldusa family dia. Good morning sa ni Brother Edsel Disma, kauban ni Ma'am Ibing, ilang panimalay. O niya nila ni Pastor Merjon Kabagi, may buntag nimo Pastor, o ba ni Ma'am Joy. Niya tanan nga naminaw diri sa Libertad. O niya diha sad sa Tagasa, no? Atong mga brothers and sisters diya sa Tagasa. So welcome kamo sa atong programa. O niya diya sa Udlot. Tanan nato naminaw diri sa Syukon o diri na Ilon. Ubay tag tigpaminawan sa na Ilon. Nga good morning di ay ngadto nila ni Brother Jerry Lipon, bro. May buntag nimo. O niya diri sa upper na Ilon, diya Simbawan, mga Lipon diya family. Atong gi pangumusta ang tanan diya nun na pamilya ni Brother Nelson Lipon. O niya pamilya sa ng Brother Jerry Lipon. Pamilya sa ni Aning Jerry Lipon o pamilya ni Brother Libby Lipon. Tanan diya naminaw sa Simbuawan atong gina-welcome. Kanya ngadto sad nila ni sa mga pioneers family, may buntag ng Brother Jerry na Ilon, may buntag ni bro. O ngadto nila ni Sir Arthur Olyamot, nila ni Ma'am Margie nga madasigon nga nangalagad sa Ginoo. So thank you kayo. Anya, good morning sa mga Rituya family na Brother Nap Rituya, yang family. Anya diya sa mga pamilyas, mga Bulambaw atong gina-welcome. Mga pamilyas, mga Hilig, mga Mulihon family. Anya mga Berdida, ngadtos mga Canales family, ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini
ang maayong balita. Kaniya ato ding hinumduman mga higala ang atong mga kahigalaan sad nga nias Bugo City nga kung pananglit kamusab doon na mo'y problema o suliran sa inyong mga mata, di na kaita kaklaros unahan, o niya di na kaita kabasa, ay mo kabala ka na anay solusyon, kaya basta na problema na anay solusyon. Doon na ninyo, aron sulbad yung problema, ang Icons Optical Clinic, mahigala. Doon na sulbad. Ang Icons Optical Clinic, sa yung nagkandumdumon kay karaan magitong land bank diya sa wa pa nabalihina diri sa Taytayan. Kanang karaan land bank sa Bugo sa una diya ubos kay Sano at bang ana dako kay nagbuntaog ang Icons Optical na lawyer po ana katong opisina sa Globe naa po diyang Icons Optical gihapon. O niya ang optical pod sa inahan sa Icons Optical Clinic, ang ngalan ana ang Birake Lubitania Optical Clinic, karaan ang Optical Clinic sa Bugo. Ang Icons Optical Clinic po may nagdumala. Sure gyud ang ilang pag-check sa atong pananaw higala tungod kay computerized manggod. Parang matagag igo gyud nga panginahanglan ng atong pananaw. Computerized na iyang pag-check up. O niya, abli na gikan sa adlawng Domingo, kutob sa adlawng Bernes, alas 8:30 sa buntag, hangtod sa alas 5:30 sa hapon. O niya, abli na gikan sa adlawng Domingo, kutob sa Bernes, sirado na sa pagkadlaw Sabado. Gipanagiya ka na nila ni Doktora o ni Dr. Unilab Lobetania. So doolan niya higala, samtang dili pa kayo grabe ang problema sa atong pananaw. Good morning sa mga makipig family, mga pamilyas, mga pamilara. Ato sa pangumustahon si Tia Wing Katayas. Iya ginang pakusgan iyang radyo diya sa New Public Market. May buntag ni mo tiya sa tanan niyang naminaw sa New Public Market. Good morning sa ni Engineer Ernie Katayas na ni Stormy Regine, ilang makabataan. Paniato niyang pasalamatan si Bado Wilfredo Pobadura sa yapon trumpa ngayang patingugon diya sa Pandan. Yapos bunakan po kay si Bado Wilfredo Pobadura, kuan po na siya. Karaan gini siyang nagsunod na minaw sa ato nga programa din sa radio. Anya, muragi ka ni spundok sa baptism sa kung ano sayop. Nya karon siya SDA di palang dugay. O niya dihapon sa Bunakan. Dias Bunakan po higala. Naapoy sound yang kusog kayo kang brother Wilfredo gihapon Wilfredo sa dangalan. O niya lanog na iyang lanog kayo na iyang sound system. Brother Wilfredo Hirarman, mga silingan yung naminaw atong gina-welcome sa atong programa. Ini ato pong pangumustahon karon buntaga si Brother Romeo Ye. Listener po na nato sa atong programa Diyos Gairan. Mayang buntag niya. Brother Andy Nobal sabi ni sa kayang kinipon siya. Kuha po ni siya. Radio listener po ni. Nga nahimo siyang usa ka SDA mga higala. Tanan nga taga-kayang mga tigpaminan to des Palambato, diya sa Don Pedro, kung asa mo napita karon naminaw sa atong programa, kinasing-kasing manako nga gina-welcome sa tulumanon sa kini ang maayong balita. So makatpadangat na mo mga importanteng mga messages, mga morning greetings, mga birthday greetings, o ubang pang mga importante nga mga occasions, padala. So ato nang gina-welcome sa ato nga tulumanon mga higala. Yang namoy mga importanteng pangutana, kada mga pangutana nga need gyud nato ang kinasing-kasing gyud ba nga o nga open ang atong unahuna sa pagsabot o pagdawat sa kamatuoran.
Dili kay nangutana lang ta. Karon ta ka makapangutana pero tubagon ta sirado na di ay ang atong unahuna. Wag na ilami nga pangutana. Ang pangutana nindot kayo kanang makahatag o kaayuhan sa atong mga tigpaminaw. Okay, ato ning tagdon mga higala no. Ang mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga programa ni ay mga messages nga midangat dinhi. Kini ay gikan sa Kalubian Leyte, Happy Pista, Barangay Malobago. Especially to Risa Jr. from James Regan Epleo sa Kalubian Leyte. Okay, good evening. Good morning dias Kalubian Leyte. Niasad si Sister Philly Disor, mayong buntag Kuya Libby og Brad John sa tanan usab nga naminaw og nagview. Kuya, pwedeng paki-play kog song gipili kaniya by Sadrak. Salamat kuya from Philly Disor. Okay, padayon pagitahigala sunahan ato ning pangbasahon ang mga mensahe ni si Pastor Soylo Roa. Maayong buntag bro. God bless. Maayong buntag pastor. Naakas mas bati ron. So ato kaning suod nga Pastor Soylo Roa nga sa unang panahon uban-uban mi ani sa pagkaliman. Asa man napita mangwali uban-uban mi sa una. Hangtod siya nga nakakaplag mayong kahigayunan. Continue sa eskwela siya sa theology, pagka-pastor niya, karon siya ordained digid siya nga minister. Nagtuan ni sa Masbate. So good morning pastor, uban sa imong family na ni sister nila ni Ma'am Jane, no? Mary Jane. So may buntag sa tanan diha kaninyo. Yan ipa ito basaon maupay nga aga mga pastor. Pirmiming nagsunod sa programa. Pirmimi naminaw kada adlaw ngadi may Kalubian Leyte, James Regan. Salamat kay Brother James, no? Dugay niyong pagpaminaw. Nayog kay nakutlo og nasabtan sa pulong sa Ginoo. So sulay og bisita ang simbahan sa Adventist niya. Pangutana lang diha pod og makabisita ka og kinsa diha ang adunay hiyas sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Patudlo po, pag-study sab, no, Brother Regan Epleo. Okay. Ato ni tanaw sunan niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa pag-send og heart og pag-praise tong programa. Kanis Brother Rufino, di pa lang sabdi kayo dugay nga na Adventist listener po ni nato. Anya kuan siya kanhi kublan gini siya kay puwahan man ni sila. Karon kalis Ginoo uban siyang misis malipayon sila ng alagad sa Ginoo. Kanya niya po si Eddie Vlog. Morning Brad. So good morning Brother Eddie Boy Vlog. Niya po si Brother Giovanni Enganyo Bayo. Good morning Kapaglaom. Good morning sab, no? Brother Enganyo Bayo. Okay, sa pagpadayon sunahan mga higala, maminaw sa taog awit, no? Kay naginusara mga kanini. Kasi mahuga atong tutunlan sa pagsulti. Dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an, adunay kalistanan, puno sa mga kagul-anan. Kining tanan sa kalibutan lang, sa langit mahanaw ang tanan. Sa langit ano na tay puluyanan, nagihandang sa atong Diyos na mahal. Mga luha sa kasakit ning kalibutan, kining tanan sa langit dinamagihan.
tungod sa dagkong mga problema. Kining tanan sa kalibutan lang, sa langit mahanaw ang tanan. Sa langit adunay puluyanan, nga giandam sa atong Dios na mga luha sa kasakit ning kalibutan. Ining tanan sa langit dinamagyan. Sunog ug mga lino, uban sa dagkong mga balon, bagyo ug mga baha, daghang kinabuhing mga wala. Kining tanan sa kalibutan lang, sa langit mahanaw ang tanan. Sa langit adunay puluyanan, nga giandam sa atong Dios na mahal. Mga luha sa kasakit ning kalibutan, kining tanan sa langit dinamagyan. Sa langit adunay puluyanan, nga giandam sa atong Dios nga mahal. Mga luha sa kasakit ning kalibutan, kining tanan sa langit dinamagyan. Kining tanan sa langit dinamagyan. Kining tanan sa langit dinamagyan. Okay, padayon tahigala nga tusunahan sa pagtagad sa mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ato ning basahon ni apod si niya si Eddie Boy Vlog. Greet ko kay Nympha Rico. Niya mga brad, maayong buntag. Ang akong pangutana sa wala pa mitungha ang relihiyong Kristiyano kay naabot naman niabot raman sa pag-abot ni Kristo sa wala pa ang Kristiyano. Okay. Ato sa ning tagdon makadiyot higala ang ni ay nanawag na to ato ning tagdon. Wala ka ba mahibalo nga ikaw gimahal niya? Sukat ba sa sinugdanan sa imong gigikanan? Ipilit na ikaw niya nga mahimong iyan kasaligan. Ikaw ang kalipay sa iyang mga dalan, nga musakyaw sa balaan, nakasubuan. Ipatubo o ipadako, nagpabilin nga ikaw uutang. Sa sinugdanan o karon, ikaw nahimutan, nagmagtinumanon, nasunugon, adunaan o gabus, ikaw ipili, kayang mga buhat mo pinasahi. Siya imong katimbang sa tanang mga butang, sa kaharoy kalisod siya ang mutabang. Dili kanya biyaan, bisan mangit-ngit pa ang imo agianan.
siya gilabdusan ug nasamaran, gilansang siya sa krus apan iyang giantos. Ikaw ang hinungdan aron sa gugman niya ikaw matabunan. Sa sinugdanan o karon ikaw na hinutan, nagmatinumalong nga sulugon, adunaan o gabus ikaw gipili, kayang mga buhat mo. Padayon tayo galasonano. Maghimo sa tag-opening prayer before ta mo continue. Amahan mo na kita sa malangit ini muntaga. Salamat o Dios yung paguban ka na mo tining orasa. Pagubani kami karon samtang magatuon kami sa mga pulong karong taon-taon. Hinaot pang ang balan ng Espiritu. Magagiya ka na mo sa pagsabot sa kamaturan. Nagampo kami nga kanintanan pagkabato ng kanising-kasing na malimo. Malumawaton sa kamaturan. Amahanton mga kinabuhi kanis kamaturan. Aron sa pagbalik ni Jesus kanintanan pagkabato. Daghang salamat pagkaminyo sa pagkampo. Pagkasalig sa Kristo. Kayang mga buhat mo pinasahin. Sa sinugdanan o karon ikaw na himutan, nagmatinumalong nga sulugon, adunaan o kabus ikaw ipili, kayang mga buhat mo pinasahin. Okay, ato sa isa ka awit tigala nga gi-request no ato sa na ipamplay. Ni ay awit nga gi-request ni Sister Philly de Socorro, gipili kaniya. Wala ka ba mahibalo nga ikaw gimahal niya? Sukat pa sa sinugdanan sa imong gigikanan, gipilit na ikaw niya nga mahimong iyan kasaligan. Ikaw ang kalipay sa iyang mga dalan, nga musangyaw sa balaan, nga kasuguan. Ipatubo o ipadako, nagpabilin nga ikaw buutan. Sa sinugdanan o karon ikaw na himutan, nagmatinumalong nga sulugon, adunaan o kabus ikaw gipili, kay ang mga buhat mo pinasahin. Siya imong katimbang sa tanang mga butang, sa kaharuhay kalisod siya ang mutabang. Dili kanya biyaan, bisan mangit-ngit pa ang imong agianan. Siya gilapdusan ug nasamaran, gilansang siya sa krus apan niyang giantos.
ikaw ang hinungdan aron sa gugma niya ikaw matabunan sa sinugdanan o karon ikaw na himutan nagmatinumano nga sumubo adunahan o kapos ikaw ipili kay ang mga buhat mo pinasahi adunahan o kapos ikaw ipili kay ang mga buhat mo pinasahi. Okay, padayon tahigala nga sunahan no sa pag tan-aw dinhi sa mga mensahe niya si Brother Dwight Alocor. Yang mensahe dinhi nga mayong buntag pangutana mo guni sa wala pa nitungha ang relihiyong Kristiyano kay niabot ramani pag-abot ni Kristo sa wala pa ang Kristiyano nangili na bagsabat ang mga Hudiyo og unsa ang pangalan silang pundok salamat sa tubag. So wala pa ning abot ang Kristiyano panahon ni Kristo. So mga katawhan sa una gitawag mga katawhan si Ginoo katong mga Israelites no, mga Israelihanon, mga katawhan si Ginoo. Nganuman kay sila ang gipialan, gitugyan ang napulo ka sugo ngadto nila kay ang mga sugo si Ginoo para maguna sa katawhan si Ginoo. Gitawag to sila mga Hudiyo. Montang nga ilang pagto, ito mga Judaism sila. Kanya, pag-abot ni Kristo, nag-ingon siya sa itong mabasa sa Mateo 7:21. Nga matod pa niya sa Mateo Kapitulo 7, Kapitulo 5:17. Ayaw ka mo paghuna-huna, nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Makasuguan na sa mga Judaism, sa mas napulo kasugo, igpapahulay, mga detarilo, siya ay mo pagunahuna. Nga, mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi, dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman ni ini. Kanya sa Lucas 16:17, nag-ingon si Ginosos, masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mawad-ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. Maglisod og hanaw ang Dios sa kasuguan, siya sayon para niyang hanawon, wag tangon ang langit yuta, pero sugo dili. Pero na mga tao nga di ka maong mabuhat og kalibutan, pero sayon-sayonon og wagtang ang sugo sa labo pas Ginoo. Ang Ginoo gani maglisod pag wagtang siyang sugo. Kanya si Kristo nagtuman ba nga maoy ulo sa mga Kristiyano? Nagtuman ba siya sugo? Sa ato mabasa sa Juan 15:10, ingon si Kristo, kung tumano ninyo ang ako mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Si Kristo nagtuman sa mga sugo sa iyang amahan. So, si Kristo man mao ang ulo sa iglesia. Nagtuman siya ang ulo, ang pangutana, ang lawas. Di ay sad magtuman. Kag di pa mo tuman, nabuwag ng ang lawas sa o. Kanya, unsa man na kahang tawhana nga nailawas pero way o. Wa mo kuyog sa o nga mao si Kristo. Si Kristo nagtuman siya, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Ang 10 Commandments, sugo na sa amahan. Ang adlang pahulay, balaod na sa amahan. Daitarelos, balaod si Ginoo. Gipiyal niya sa una ngadtos maisalihanon, ngadtos mga Hudiyo. Kay sa Juan 4:22, ang kaluwasan nato higala nagagikan sa mga Hudiyo. So pag-abot ni Kristo, wa niya guba, wa niya bungkaga, gawas ni adtong seremonyalo. Gitapos to ni Kristo, diha siyang kamatayon
didto sa krus sa Kalbaryo kay kadtong mga seremonyal nila, mga pagpatay og karniro halad aron mapasaylo ilang mga sala, pag-ula og dugo sa mga karniro aron mapasaylo ilang sala. Ang karniro mao'y bayad sa silot sa ilang mga sala, kay ang bayad sa sala sa Roma 3, sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pinaagis karniro nga ilang pagapatyon. So ang karniro mo'y namatay sa ilang mga sala, imbis sila untay mamatay, kay ang bayad sa sala kamatayon man, gitubos pinaagis kamatayon sa karniro. Apan kining karniro nga gipatay nga ilang gihalad alang sa kapasuloan silang sala, landong lang ni kining mga seremonya lo ilang gihimo sila, mga tulumanon lang gihimo suna, landong lang ni sa umaabot ka Kristo, katong Kristo nga gipatay sa krus sa Kalbaryo. Pag abot ni Kristo mahigala, pagkamatay niya dito sa krus sa Kalbaryo, ang tanan nga makasuguan sa mga paghalad sa mga mananap, gitapos na to, kay si Kristo maoy katapusang gihalad, gipatay alang sa silot sa ato masala. Ang kadtong makanirong ginapatay, wa na to, natapos na itong kasuguan na. Kaya ning abot na ang naglandong nga mao si Kristo. Mabutay hinungdan sa Juan 1:29, si San Juan nagwali siya, tanawa ang kordero sa Dios magakuha sa sala sa kalibutan. Ang kordero or anak sa kanirong gipasabot ni San Juan, mao si Kristo, mga higala. So kadtong mga seremonyalo, nawagtang na to, natapos na to, katong mga festa nga ginaselebrate sa mga Israelites sa unang panahon, nga na-record sa Levitico 23, sa mga pistas na kainlain lang kasalugan, gitapos na to kay panahon sa pista, naaman sila mga paghalad, gihapog mga mananap, mga karniro, bang pagmalalad, gitapos na. Manang giingon sa Oseas 2, versikulo 11, gitapos na to mga pista, kadtong mga igpapahulay, mga higala, mga igpapahulay sa pista. Manang uban po, magbasa ganyan na, ang ilang nasabtay igpapahulay, ang ikapitong adlaw, mga wa man ilabot, yung taon na amnas na po kasugo, ang mga igpapahulay, nga gitapos o gipahunong ni Kristo, mo itong maigpapahulay sila mga pista, din ginahalad ang mga mananap, nga nagsimbolos kamatayon ni Kristo. Pagkamatay ni Kristo, tapos na po ito. Tapos na itong mga halad, tapos na itong ilang mga pista-pista, tapos na itong ilang mga igpapahulay sila mga pista, ilang mga maligdong pagkatigom sa mga pista, natapos to sa diha nga si Kristo gikalansang dito sa krus sa Kalbaryo. Pero ang kasuguan may tungod na po kasugo, wa na natapos. Manang uban nagtuon sa Bible, pag-ingon natapos ng kasuguan, mo conclude nga hastang na po kasugo, gitapos na. Pastilan ng istoryaha, o ato ng uyunan, piting hugawas, kalibutan, mahigala. Nga naman, kay kung wa na po kasugo, mapatay lang tanon, wanay problem, di na sa mangilog tag-asawa, di na sa nga di ta mutahod sa ginikanan, ato lang tudluan itong mga anak, o supak-supak kami niyo, ay minyog tahura, kay wa na po kasugo. O niya, pwede na lang imong ilugon asawa si imong sikataw, kay wa na sugo, di ka manapaw. Wa na nang sugong mamakak, wa na sugong di ka mangawat. Kung atong tuho, atong huna-hunaon nga, wa na nang sugua, kaysa mga Hudiyo rana. Kita mga Kristiyano, sa ato pa, daot pa na yun mga Kristiyano, o may untang, ang napulo kasugo, di na applicable na ito mga Kristiyano, sa ato pa. Magsimba na tag Diyos karon kay na po kasugo, kay para sa mga yung mga nga, dili ka magbaton og laing Dios, dili ka magbuhat og larawan, dili ka magsimba sa mga larawan. Sa ato pa ang insakto dai karon magsimba na tag maribulto. O niya ikatulong sugos nga dili ka magpasipala sa ngalan sa Dios. Sa ato pa magpasipa na dai taron. Kay kun di ka magpasipa, nagtuman man gihapon ka, maingon ta sa mga Hudiyo na di na tumanon na po kasugo. Nya pangutana. Wa ba kay ribulto karon, wa ba kay magsimba Dios? Kay kung wa ka nagsimbag Diyos, nagtuman sa diay ka, istorya na nimong sa mga Hudiyo na. O niya, naging na po kasugo, dili ka magpasipala sa ngalan sa Diyos. Niya, nagpasipala ka ron, Kristiyano ka, nagpasipala ka. Kay
Kay guwa ka nagpasipa, nagtuman gyapon di kas mga sugo pas mga Hudiyo. Kay para na mga mga Hudiyo. O niya, ikalimang sugos Ginoo, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Pangutana, karong adlaw, karong panahon na, nagsupak-supak ka na ba sa imong ginikanan? Imong bata nga di mo tahod nimo, di na ba nimo hikasabaan? Di na ba nimo bunalan? Di ba ang bata nga di mo tahod sa ginikanan, ingnon nimo way batasan ning bata? Way tahod sa ginikanan? O niya mo na prinsipyos Kristiyano, tudloan na to nga di na ta mo tahod sa atong ginikanan. Kay kung magtahod ka, imo tudlan yung mga anak, tahuron ang ginikanan, nagbantay ya po di kas kasuguan sa mga Hudiyo. O niya, dili ka magpatay, di ka mangawat, di ka manapaw. Ano mga sugua? Og ato ng gituman, nagbantay ta sa sugog ya po sa mga Hudiyo, mga higala. So, wag ta matugkad, masabti ba? Pag-ingon na to na po, kasugo, para na sa mga Hudiyo, ang mga Kristiyano, exempted na di na magbantay, pastilan. Kung imong hulagwayon higala, perting hugawa des kinabuhis Kristiyano karon. Ang napulo kasugo gitawag nag-moral law. Unsa nang moral law? Balaod sa maayong pamatasan. Ang unang upat kasugo diha nagtudlo nato na sa atong maayong pamatasan ngadto sa Ginoo. Unsa na upat kasugo? Dili ka magbaton og laing Dios at tabangan ko. So, og imo nang gituman sa ato pa maayo iyong pamatasan sa ining tahod kas Ginoo. Pero og nagbaton kag laing Dios, wa kay batasan si Ginoo. Ang Ginoo mo tagiyas imong gininhawa, tagiyas kog kinabuhi unya nagbaton ba kog laing Dios, wa koy batasan niya. Nag-ingon siya ay pagbaton og laing Dios. Naingon siya ikadong sugot. Dili ka magsimba, magyukbo og mag-alagad sa lain nga mga Dios at tabangan ako. Kung nagyukbo pag nagsimba, wa tay batasan sa Ginoo. Munang gitunig moral law. Nagdili ang Dios sa pagsimba, siya abughuan ko basta magsimba og lain nga Dios. Anya ikatulong sugos Ginoo. Dili mo pasipalahan ang ngalan sa imong Dios. O pasipalahan nimo, yagaan nimo ngalan sa imong Dios. Napakay pamatasan nga tos Dios. Wala tayo may pamatasan. Muna gitaw nagmoral law. Ikaapat nga sugo ingon na Ginoo, hinumduman nimo ang adlaw pahulay sa Catholic Bible, hinumdumi nga santuso mong adlaw Sabado kun pahulay sa unom ka adlaw magbuhat ka buhatay ang buluhaton apan sa kapito ka adlaw igpapahulay ko ni matapos may balitang Biblia igahin ninyo kanako kining adlaw nining adlaw dili ko magbuhat karon kung imo nang yatak-yatakan ng adlaw pahulay Sabado adlaw Sabado wa ka matawd ana imo nang gisalik ko higala nagpasabot nga wa tay maayong batasan atos Ginoo wa tay batasan nga naman sugo mas Ginoo unom ka adlaw Domingo Biyernes magtrabaho ikapito ka adlaw Sabado ingon ang Ginoo igahin kini para nako ako ning adlaw ayaw mong trabaho nining adlaw unya magpaugat gid sa Ginoo wa gid pamatasan sa Ginoo wa koy batasan ana kung magtrabaho ko nining adlaw ang adlaw Sabado mga higala so muna gitawag na ang napo kasugo og balaod sa may pamatasan ang upat kasugo kanang atong gisgutan naghisgot ka nag maayong pamatasan ngadto sa Ginoo ang unom kasugo ni ana sa napulo kasugo naghisgot po ni sa atong maayong pamatasan sa atong isig tao. Nagingon diya, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Kanang imong ginikanan, tao mo na. Kanang atong papagmama, tao mo na. Ingon ang Diyos, tahuron mo. Kung wa ko'y tahon sa akong ginikanan, wa ko'y batasan, mga higala. Ingon ang Ginoo, di ka magpatay. Wa ko'y batasan siginog, nagpatay ko, wa ko tatuguti. Dili ka manapaw. Balao das Ginoo, ang gustos Ginoo nga magbatuntag atong kaugalingong asawa. Munang ingon ito mabasa, bana, higugmaa ang inyong kaugalingong asawa. Ayaw ang asawa sa kumpare. Nga naman, kapanapaw man tana. Kanya, asawa, tahura
ang imong bana, respeto yung bana. Ayaw sad dubliha ang imong kapikas kinabuhi. So, muna gitudo di sa Biblia. O niya, sunod ingon, dili ka mangawat. Di ta mangawat. Kung nangawat ko, wagi ko'y tahod sa mga isikatao. Kay gikawatan ako ang akong isikatao. Di ka mangawat, o niya sunod. Dili ka magsaksi o bakak, o di ta mamakak. Ang ikanapulo, di ta maibog sa butang sa atong isikatao, sa asawa isikatao. Tuyog, tumong sa Ginoo nga, dili ta magunahuna og daotan. Naibog ta, o niya, nagunahuna tang kawato na to. Naibog ta, nagunahuna ta, pagbatog di maayo, muna isa, gisgutas ta po kaso. Muna gitawag nagmuralo. Kanang muralo higala, maunang kasuguan na, nga nagpadayon nga wa gid na mabungkag. Muna gipasabot ni Kristo nga sayon pang wagtangon ang langit ug ang yuta kaysa kasuguan. Muna giingon ni Ginosos nga maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Tuman siya wa magsupak. Niya mingon ta sunod ta kang Kristo. O na may mabasa bitaw sa Juan 12:26 ingon si Ginosos ang moalagad kanako kinahanglan siya magsunod kanako. Si Kristo kay nagtuman man sa sugo siyang amahan, nag-alagad man ta niya, Kristiyano man ta, kaya pulong Kristyan, nag-alagad na sa Ginoo, follower na, believers Ginoo. So di kita exempted sa pagbantay sa napuo kasugo. Nga naman, ingon man si Kristo, moalagad nako, sunod nako. Mainta tuog si Kristo, wa pa nagtuman sa napuo kasugo. Wa nagtuman sa dietary law. Kay, di po tamutuman. Tuman man siya. Nagiging po siya, ako gid ang ulo. Kamo, ang iglesia mo ikong lawas, sa ato pa, tuman yung tadi ta exempted. Sa ato, lagi ng hunahuna, nga wa ka na to matugkad ang gipasabot niya sa Biblia, labi na sa bagong tugon, na iba na gunahuna, ang gipahaomlas ng kaugalingon, wa tun ug unsay gipasabot niya, wa ba nagkontradiksyon mga higala ang Biblia. Nagsultis nila, nga ito lang unahuna, kutihan ka iba, mangita kitag paagi, aron atong i-justify ang atong sayop nga pagtuo, aron mauyunan ang atong practice kinabuhi nga lisod natong bugtuon mga higala. Okay, ato ni ipadayon og tan-aw sunahan dinhi. Niya si Eddie Boy Vlog, good morning sa tanan, mga ikaigsunan, Tayaktak family, Almonicar family, og Layos family, from Barangay Kaungkod, si Brad Eddie Layos ni. Okay, salamat Brad Eddie Layos, no? Pag tag-as kaayo nga pitag-asa po ng imong mensahe, Brother Dwight Loor, nga tagas man ng imong wag kuan man ni pitig yung taasa kayo, makakawat nig taas panahon sa pagbasa sa ato nga programa, pertin tag-asa kayo. Mangutana direct to the point lang niya. Di lang taason kaayo kay makalangay na astong panahon. Yang usas pa nga gisto ni mga brad, kung ang pagbantay sa napo kasugo o ang pagbantay sa Sabat o ginadili nga pagkaon gibantayan na sa wala pa ang relihiyong Kristiyano. Akong gibantayan na kini sa mga Hudiyo, pag-abot ni Kristo nga maoy ulo sa Kristyanismo o gidumala sa mga apostol, miingon man ng mga apostol sa panahong Kristiyano nga og dunay nagtudlo og laing maing balita nga lahi sa ilang gitudlo, tinunglo kanang tawhana. Ato ning anuman namon. Tinuod na sa Galacia na 1:8 ug 9 ang magtudlo og laing pagtulunan. Ang napulo lain ba din ang pagtulunan? Wala. Unsa man mga apostol? Matod pa mabasa sa nakasulat sa Juan 5:29 sa may balitang Biblia, si Pedro ug ang mga apostolis miingon, maoy sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Sa to pa kay nagsunod si Ginoo, tuman sila sa sugos Ginoo. Ngayon siya, matod pa Pedro, si Pedro ug mga apostolis miingon, sundo namo ang mga sugo sa Dios, inay ang iya sa mga tao.
Sa to pa nagtuman. Ang buot ipasabot nga ang apostol nagtudlo sa pagtuman dili sa pagsupak. Kita ra mo'y wa makasabot kay nagtudlo ta pagsupak, pero ang balaang kasulatan nagtudlo sa pagkamatinumanon higala. Tanawa San Pablo sa unang Timoteo 6:14 ingon San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kinisbuling og sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Jesucristo. Nagtudlo sa pagbantay sugo hangtod sa pagbalik ni Kristo. Nya kita karong Kristiyano magtudlo ta nga wa na po kasugo. Ay pagkadakong di malas anak badloor, no? So atong tudloan yun nato ni aton sa gupon kung unsay naas balang kasupan. Lagi kung di nato na itudlo na po kasugo, mahugtag Kristohanon nga way batasan. Si Kristo ang ulo, ang lawas connected na sa ulo. Matinumanon mang ulo, ipakita niyang sample sa ulo nga magmatinumanon siya. So, ang iyang lawas, musunod po na. Adlong Sabado, ang ulo, maadto simbahan sa Lucas 4:16, si Kristo. Niya, sa buhaton sa lawas. Sabado po ka mo adto dito. Adto po ka Sabado, adtong simbahan po. Kay kung Domingo na ka mo adto, ang ulo Sabado, ang lawas Domingo, hisimba ang lawas nga way na mura nag-ungga-ungga. Yaluoy kayong kay nisimbang ulo, nga wapod mununot ang lawas, rebuild ang lawas. Muna atong hinumduman, pamalandungo nato, mahigala. So atong i-continue pagyod ingon isunahan nga ingon ini nga ang mga apostol from Kristiyano nga ang dunay nagtudlo og lain. Tinuod na. Ang mga apostol wa nagtudlo og laing pagtulunan. Pagtulunan gihapon nga makita sa Biblia, mahigala. Okay, bisan si San Juan, siyang sulat sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 4, naingon San Juan, siyang nagaingon, nakaila ko sa Dios, apan wa nagbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang tawhana og wa kanyang kamaturan. Kasi San apostol sa Ginoo. So ang apostol nagtudlo sa pagtuman, kay ang tao day nakailag Ginoo, Brother Lord, nagtuog Dios pero wa nagbantay sugos Dios. Matupag sa nun, bakakon ka ng matawhana o wa kanila ang kamatuoran. Nagtudlo pagsupak ang mga apostol, nagtudlo sa pagtuman ang mga apostol sa Ginoo, mga higala. Okay. Ato ning padayonon pagbasa, ingon dinhi karon nagtudlo ba ang mga apostol nga gibawal ang baboy? Wa na tayo babasa. Di ba naguna gisugo? Nagtuman lang. Sila man ingon San Pedro. Si Pedro, mga apostolis mingon, sundo na mo ang Dios o dili ang mga tao. Ang gisultis Dios, Levitico 11:7-8, ang baboy, ingon Ginoo, hugaw kini ay mugkaon ning manapa. Ingon si Pedro, sundo na mo ang Dios, dili ang mga tao. Pero karon na ay mga tao mingon, sundo na mo ang Dios, pero supako na mong sugos Ginoo. Stilan, basilikwaot kay paminahon ba? Okay, ato patanaw sunahan. Ingon dinhi nga nagtudlo ba ang mga apostol nga kinahanglan muhatag og kwarta ikapulo sa mga Kristiyano? Nagtudlo ba ang mga apostol? Si Kristo gani gyud mismo ang nagtudlo, mga higala. May tungod sa tithe atong basahon paminawi ha kung basahon nini ha sa Mateo. Ari ko magbasa sa libro ni San Mateo, Kapitulo 23. Niya basahon ako ang The Living Bible. Ingon niya itong basa, yes, woe upon you, Pharisees, and you other religious leaders, hypocrites, you tithe down to the last mint left in your garden, but ignore the important things, justice and mercy and faith. Yes, tanday ha? Period ba itong faith? Period. Yes, you should tithe, but you should not leave the more important things undone. Yes, you should tithe. Kinahanglan ikaw mag-ikapulo. O niya, ayaw sa biyae
ang mga importanteng makasuguan diya sa Biblia. Nagtulo si Kristo, yes, you should tithe. Wa may si Kristo nga, hindi ta maghatag ikapulo. Si Kristo yung magsulti. O niya, kaya mga apostol, follower na Jesus Christ, alang-alang mo rebelde sila. Sunod po sila, yung mas Pedro nga, si Pedro mga apostolis miingon, sundo na mo ang Dios o dili ang mga tao. Kaya ang mga tao ang sundo ni sa likway sugos Ginoo, sayang man atong pag-alagad. Munang giingon sa Marcos City nga tos 9, matod pas bagong maing balita nga Biblia. Nag-ingon si Ginosos, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako. Kay inyong gitudlo, ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. So, but ipasabot nga si Kristo mismo namulo nga useless lang atong pag-alagad si Ginoo sa dihang atong gipanudlo, atong gipangtuman, atong gipasangal balaod binis Dios, pero ang tinod pagkasulti inimbinto lamang sa tawo. Mo na nga ang mga apostol nagtudlo sa pagtuman mga higala, wa sila nagtudlo lain. Aniya niya pagyod ingon ni sunahan, nagtudlo ba mga apostol nga kinahanglan okay, ato na nabasa. Og nagtudlo asa mabasa o ako nang gibasa sa Mateo 23 versikulo ato tong gibasa ganiha. O sa wala mo'y mabasa brad, nagtudlo ang apostol kamo di ay nagtudlo og lahi. O nato na nabasa ang nagtudlo og lahi kini sa Brother Lor, nagtudlo og supak sa giingon sa Biblia. Okay, salamat sa brad. Ayaw lang to suko. Aman ta masuko ani. Nagtubag lang ta sa pangutana mga higala. Problema lang og close-minded ang atong higala. Ano bang kanasirado nang unahuna ba? Sayang-sayang raman tas oras og sirado itong unahuna. Nang utana ta o niya di kita di mo sabot og unsay gipasabot sa Biblia. Na importante nga open-minded ta mag-unsay ginaingon sa Badang Kasulatan atong dawaton mga higala kay para umnas tong kayuhan ang naa sa Biblia. Ang Biblia wa gyud nagtudlo sa pagkamasinupakon. Tanawan kung giingon ni Ginoo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit, kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Si Kristo mismo nagpahayag siya iyang gipanghimugatan ang mga sugo siyang amahan. Ingon siya nga di tanan nagtawag nako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Igo lang tang nagtawag. Ingon sa Ginoo kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Ang nagtumang introduce niya ang pasakol sa langit gihimo ni Kristo requirements, ang pagkamatinumanon sa unsay gisugo sa atong amahan. Nya karon kitang Kristiyano mo introduce ta nga ang pagtuon sa langit ang misupak sa sugo siyang amahan. Ang napulo ka sugo ba sa amahan? Sugo sa amahan. Ang adlaw puhuray, sugo ba sa amahan? Sugo sa amahan. Ang daytarilos, balaod ba sa amahan? Balaod sa amahan. Og nag-ingon si Kristo nga matod pa niya, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa langit, kundili kadto lamang nagatuman mga higala, nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Ang matinumanon maoy paadtuon didto dili kadtong taong masinupakon. So kung naghandom tang moadto to Brother Lor, atong ipaubos atong kaugalingon ato bangas Ginoo. Atong pamalandungon, hinuktukan nato atong kaugalingon. Ang kaluwasan di ba na ka tiaw-tiawan mo nang atong yung susiyon og ayo basig na atas sayop nga agianan atong susiyon atong gisubay nga dalan kung sigurado ba yun nga paingon didto sa kaluwasan yan. Nadiskubrihan nato nga dili paingon sa kaluwasan ko dili paingon sa kalaglagan kay paminaw niyo murag husto baya mo na ato mabasa baya sa nakasulat sa 16:25 sa Biblia. Adunay dalan nga daw matarong alang sa katao apan sa adlaw sa katapusan mao ang kalaglagan mahigala. Daw matarong, daw husto ba kini gamit-gamit pag bersikulo sa Biblia
kunuhay sa panahong Kristiyano, makaon na ang ang hugaw sa una, limpyo na. O niya, panahong Kristiyano, wala na igpapahulay, wala nang tahit, ingon-ingon tayo, daw husto paminahon tuod. Mga daghay mga tao, mingon tinuod, no? Husto-husto, no? Pero ingon ang Biblia, dunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan kalaglagan sa adlaw sa katapusan. Mabuti na hinungdan nga daghan kaayong mga tao sa Mateo 24:51 nga mohilak og mokagot ang ilang mga ngipon tungod kay nabiktima sila sa mga pagpanudlo, mga higala nga wa nang 10 commandments, wa na ang idlang pahulay, wala nang dietary laws, pwede nang mag-inom kas makubog ilimnon, wala na nang tahit-tahit mga higala. Munang daghang hilak, ang kusog ruwang mahilak ingon Biblia, mohilak o mokagot ang ilang mga ngipon, ang kusog kay hilak o mokagot sa ngipon kadtong mga tao nga gisirhan ang ilang hunahuna. Pastilan, nga na ba yung gisirhan akong hunahuna? Siradong hunahuna. Muna itong hunduman, nga atong buksan itong hunahuna kay ang pulong sa ginahigala, maunay nanuktok mo na sa 3:20 sa panadayag. Si Kristo, ako nagatindog sa pultahan. Nanuktok ko, naghulat kog na ay magpatalingog sa kuntingog, og moabo sa pultahan, kaniya mosulod ako, og makigsalo ako sa pagkaon, uban kaniya. Ang pulong sa Dios mo ni nanuktok sa pultahan. Di na kay unsang pultahan na, kundili pultahan na sa tong kasing-kasing nanuktok ang Ginoo. Buot siyang mosulod, mo kontrol ng kinabuhi, kag gusto siya nga kita mga luwas may gila. Ato ning paspasagbasa, katong time kamay na lang, niya si Bibi Chris, si Albano, mayong buntag kaninyo, diha Brad John o Brad Libby, niya nagtanaw mi, diri sa San Joaquin, Kapuukan, Leyte, niya pagin siya misay, minaw pod mi diri, sa ako si Joy Silvano o amo sister-in-law, Cheryl Abahon, God bless us all. Yes, diya pos dada bandalan, maayong buntag Kuya Libby, excited nami nga muuban, makauban kakarong Sabado sa Fellowship Zone 3 under Nikdak. Karon ba tong Sabado, 3 ba to, Brother Dada? Pizza 3 ba to? I-confirm ko na kayo nagtuman kung ikaduha tong Sabado sa Mayo. I-confirm ko na ko ani palihog. Okay, ni Apos Brother Nelo Itang, maayong buntag kanimo Kuya Libby, o makigsunan usab nga nagpaminaw og sa mga nag-view nini nga programa kini ang maayong balita. God bless. Anya ni pagyod bro, mas nindot na imong gipangutana. Brad imong pangutana sa personal kay nindot pasabot personal kay sa text ra og aron sad na ay pamatuod ayaw lang og sige og text or chat or comment kung tinuod ka nga nangitag kamaturan kay daghan kag mga pangutana, daghan kag mga pangutana. Okay, asa na to ni kalit man to og lokso. Okay no, bro, mas ato ni paspasan ni Brother Nilo Itang, mayong buntag sa Brother John, God bless. Good morning bro Lib, request ko, nagitay pa naman pag-request Brother Pino, kay oras na gano'n, ipaspasan ako ni Kuya Lib, request ko, awit, request Brother Nilo, so sorry yung kayo. Murag, wala mag-on, ganiha siguro to, no? Karon nag-on man murag wala nag-on ang mic. Niya pod si Bibi Chris, asa di ay Brad, si Brad John, ambot wala ko kahibalo. Kadtong supak sa kasuguan sa Dios siya kaway sa Dios, Roma 8 City. So wa naman gitay tayo mga higala na uban wa nato nabasa. Anya aton time sa umaning paspas magyud kaayo midagan manang adto ta sa ato nga theme song unya ug atong pagampo. Pagampo ta mga higala. Amahan namon is katasan sa mga langit. Salamat o Diyos sa pagpakikuban o sa mga pulong karubuntaga. Nga buhi ko na unta, magpabilin sa panumduman, magagiya ka na muntanan paingon diha kanimo, kining tanan, amang gitugyan, gisalig nga madawat sa Jesu Kristo nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon, sa kini ang maing balita, o kaniyong tanan, ang mga suki, o mga pinalanggang tigpaminaw,
Sa ngalan usab sa nato mga viewers, sa ngalan usab na ni Brother John dito, Brother Isaw dito, Pastor Joel Tirana, kininhigala Brother Libby Clavis Mengon, daghang salamat o maayong Domingo sa buntag ka natin. Kalata